Okay, so since dugay-dugay naman ko wala ka video, now I'm filming this. I'm recording this one kay today is magluto ko og tinunoang nangka. So akong i-vlog unsa akong way sa pagtunoog nangka, or should I say langka. So guys, let's go. Giatay lang jud no. Nagyama-yama kay ko ganina, nag-ad-ad ka mo lang ad-ad sa panakot kay nag-prepare lagi para sa tuno. Ang injing wala din na record, so mo na naka-slice na ang nangka, wala din na record na ako. Giatay lang. Ready na ang panakot. Gusto ta ko nga makita ninyo kung giunsa na ako paghiwa sa panakot, basin dili mo kabalo ba. So mala siya baguhan ko gamit sa ako ang kaso. So at this very moment kay naghaling ang mga alipores, naghaling sila para latan ang maong nangka. So akong kaulang nangka guys, paningot na ko. Wala dyan na film atay. Vlog pa. So I have to unsama ni siya. I have to carry this one sa vlog. Loy, palag ko lang. Iwat sa kaldero. Korabi. Ay, gawit tidak. Kanilang iwat sa kaldero. Sa kama. Palibhasa. Iwat sa kaldero. Butang tubig sa gripo. Sama na i-transfer ang mga na-chop nga langka. We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. You played for me. So tudlon ta mo sa akong way lang po na akong own procedure how to cook tinunoang langka. So basi na mo ikaw galing version din ha. And this is my version also. My version is gipalihok na ko sila, ako ray mag luto. Dito na ako sa luto ng part. At least na man ang panakot ang mga ingredients sila may ga-prepare. Ako lang pong gi-instruct ako magitig luto sa balay like adobo, like pinulang manok, but may specialty, may very delicious specialty is sinigang. I love sinigang. Okay, wala niya mo ang gilatan nga langka. With asin na siya para parat na siya. Aram din na magkalisod timpla kay dagan na siya. So puno siya sa kaldero gyud. Kasi kwarta. So amo pa ng latan, then after sa lata is among gisahon. Oil lang. So mag-start na ko guys, luto. Jangan menjauh dariku, aku tak bisa tanpamu. Hidup tidak berarti bila tak ada kamu. Kamu adalah inspirasiku. Kalau kangen suaramu, nungguin ya. kalau kangen suaramu, namun tinggal kami saja. Kalau mau bertemu, kamu tinggal cari aku. Apakah kamu cinta? Apakah kamu sayang? Aku mau bersama sama kamu. Kalau mau jadi aku, namun tinggal
Terkangen suara Nungguin ya. terkangen suara namun tinggal memisahkan. Tak mau bertemu namun tinggal cari aku. Apakah kamu cinta? Apa kamu sayang? Aku mau bersahabat sama kamu. Lama dari aku namun tinggal main tiktok. Mau terima aku kamu tinggal lupa gitu. Apakah kamu cinta? Apa kamu sayang? Aku mau bersahabat sama Past lives could never hold me down. Lost love is sweeter when it's finally found. I got the strangest feeling. This isn't our first time around. Past lives could never come between us. Sometimes the dream is far.